Giraw sa karaw. Ginagawa mo. Giraw, kat na daw, kat ka. Kuwantahan, papahan. Ito, kipikas. Ambak dari itu loh. Ambak gunanya sandik diri anak bah. Anak. Anak. Nagtawa na siya. Higa na. Ate na sa diri. Higa ba? Higa. Ano? Sige, higa te.
Driver, abroad siya. Doktora. Sabay puno. Wow! Sige, wow! Very good! Sana ang kumbiro. Saka na si ate dito, Dave. Saka.